Nasi nating pag-uwan-uwan karong adlaw mugna sa hanging habagat. Samtang bagyong Betty, gilaumang mugawas na sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw. Pag-asa mi pahimangno sa mga gagmayng sakayan nga bisan pa man kung wala na gale warning padayon gihapong masinati ang dagkong mga bawd din sa Kabisayan. Ani ang report. Sunod-sunod nga mga thunderstorm advisory ang giluwatan karon sa Pag-asa sa nagkadiyang dapit sa lalawigan sa Sugbo o gubang bahin sa Central Visayas. Apan gipasabot sa Pag-asa nga mugna kini sa hanging habagat. Samtang ang bagyong Betty gilaumang mugawas na sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw. Katong nakasinati natin ganiha is na ay mga heavy rains o occasional heavy rains. Mostly din sa central part of Cebu nakasinati na mga occasional heavy rains. Gahapon, gilibkas na usab sa Pag-asa ang gale warning. Apan may pahimangno gihapon sila ngadto sa adunay mga gagmayng sakayang pandagat kay padayon gihapong masinati ang pagkabaluron ngadto sa grabeng pagkabaluron nga kahimtang sa kadagatan. Pantay gihapon kining may kaayo sa sakayang pandagat because dili man kaayo. Dili man paspas mulo lang atong kadagatan. Moderator of gihapon ang atong sea condition karong adlaw diri sa Cebu o Central atil na ang Eastern Visayas. Sa Port of Punta Engaño ganihang buntag, nasinati gihapon ang kusog nga hangin ug pagkabaluron sa kadagatan. Hinuon subli nang nakabiyahe ang mga fast craft paingon sa Hitafi, Bohol. Kan sa mga biyahe gikanselar niadtong Lunes ug Martes. Ang gituktan lang sa Coast Guard para Ulango Island na yun, isla, no? Ang gituktan sa Coast Guard nga pabiyahon kanang para sa Tarusa Region, Ulango, kay Doldora. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Yarondina, Balitang Bisdak.